shout out sa tanang mga asawa diha. Hinaot aduna kamoy maayo nga pagtratar ug maayo nga relasyon ngadto sa inyong bana. I pray nga sa kanunay tagaan kamo og maayo nga kasing-kasing ug maayo nga hunahuna alang sa inyong pamilya. Kani nga verse nga akong i-share karon alang gayud kini sa tanan nga mga babae nga asawa. Efesos 5 versikulo 22. Mga asawa, tahura ug sunda ninyo ang inyong bana sama nga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Hinaot sa tanan nga mga asawa, musabmit gayud sila ngadto sa ilang bana ug ilang respetuhon ang ilang bana. Ilang ipakita ang ilang pagkamatinud-anon nga gugma ngadto sa ilang bana. Tungod kay ang pulong sa Dios nag-ingon nga sunda og tahura ninyo ang inyong bana. Igsuon ko nga mga babae diha ni Kristo, ayaw gayud niyo supaka ang inyong bana ug sunda kini sama nga nagsunod kamo ni Kristo. Sa Efesos 5 versikulo 23 nag-ingon, kay ang bana mao ang ulo sa asawa, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan ug si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Nganong permi magyong gikumpara ang usa ka bana ni Kristo? Tungod kay ang usa ka bana mao gayud kana ang maningkamot sa pagdala sa iyang pamilya ngadto sa pag-alagad sa Ginoo. Ug wala gayoy bana igsuon nga nangandoy nga mapahamak ang iyang asawa. Ang tanang mga bana nag-desire kana ug maayo nga pamilya. Adunay kalinaw ang ilang pamilya. Mao kana ang desire sa mga bana nga ang mga asawa magkinabuhi nga komportable, makontento ug labaw sa tanan adunay Ginoo sa ilahang kinabuhi. Adunay Ginoo sa ilang pamilya. Mao na igsuon nga niingon ang Dios nga sunda og tahura ang inyong bana. Tungod kay ang bana mao kana ang ulo sa inyong pamilya, sama nga si Kristo mao ang ulo sa simbahan. Ug mga asawa, dili gayud opsyonal ang pagsunod ninyo sa inyong bana. Tungod kay mandatory kini sa Dios nga angay gayud ninyong buhaton nga mosunod kamo kanunay sa inyong bana. Sa Efesos 5 versikulo 24 nag-ingon, busa kinahanglan mutahod og mosunod ang mga asawa sa ilang bana. Ingon nga ang simbahan nagtahod ug nagsunod kang Kristo. Sa ingon sa pulong sa Dios, mga asawa, kinahanglan, dili siya opsyonal mga iso. Dili siya opsyonal mga asawa. Kung dili ingon ang pulong sa Ginoo, kinahanglan mutahod ug mosunod kamo sa inyong bana. Mao kana ang kabubuton sa Ginoo igsuon nga inyong buhaton sa inyong tagsa-tagsa ka bana, sa inyong tagsa-tagsa ka pamilya. Sa tanan nga mga bana, ipakita nga ang Dios anaakan niyo sa kanunay, pag kinabuhi kamo nga matarong dinhi sa kalibutan, ipakita nga ang Dios kay inyong gialagaran, gamhanan nga naglihok sa inyong kinabuhi aron usab ang inyong asawa madasigon nga mutahod og mosunod diha kaninyo o dumalaha sila sa kanunay diha sa pag-alagad sa Ginoo. Isip ulo sa pamilya, isip mga bana, maningkamot kita nga makita ang Dios sa atong tagsa-tagsa kat kinabuhi. Ingon nga si Kristo mao ang ulo sa simbahan. Amen? God bless sa tanang mga asawa. Hinaot ang Dios sa kanunay, magapanalangin o magauban kaninyo.